Ang atong mga pagbasa karon sumpay sa pagbasa gahapon. Kung simba mo gahapon, anyong malabalaan ang istorya bahin ni Solomon, ang tragedy ni Solomon. Si Solomon, maayo man ang iyang pagdumala sa katawhan sa Israel. Maayo ang relasyon sa Dios. Pero sa nagkatigulang na siya, biskay maalamo siya na wala ang iyang pagkamaalamon. Diba, kung matigulang ng tao, mas maalamon man uta siya. The older you become, the wiser you become. Pero si Solomon, giango-ango na siguro, wala naman niya gamita ang iyang kaalam. Kaya nisupak siya sa Ginoo, wala siya maminaw sa Ginoo, sa ilang kasabutan, sa iyang sugo. Ang Ginoo nag-ingon nga, ayaw ka mo pagpangasawa o mga babae nga dili Hudyo. Kay ngano basing kung makabig ka mo sa ilang mga reliyon, sa pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Wala maminaw si Solomon sa sugo sa Ginoo, nangasawa siya, nagminyo sa daghang mga langyaw nga mga babae. Sa gingon ko naghapon, si Solomon adunay 700 ka mga kabit. Harim, mga asawa, 700. Oh. Nana sa Biblia. Sa may maalamon nga tao, mga asawa, 700. So di na gano'n siya maalamon. Pero matod sa uban, sa mga eksperto, out of walang kuno na convenience, alliance, ang usa ka hari magminyo og as anak sa usa ka hari sa laing ginharian aron adunay alliance sila, muli sila mag-away. Kasi kung naigihimo ni Solomon, more on military or political alliances. Isa gani karong panahon adun naman ang kay balo mo ang asawa, usa sa mga asawa, daghaman kasawa ng emir sa Dubai, no? Sa United Arab Emirates, usa sa iyang mga asawa, anak sa hari sa Jordan. Na kuha na siya. Tungod sa ilang away, nag-divorce katong babae dito sa London. Kaya lagi, di mo ko na maayo mo dalag mga asawa ning si Emir sa Dubai. So muna ang himo political alliance, ang nahimong mga phones ang mga anak, mga babae, o ipang aron adunay political nga connections. So muna himo ni Solomon daghan siyang mga asawa. Unya nagpabuhat siyang mga templo sa mga Diyos-Diyos sa iyang mga asawa. O nag-offer siya mga insenso, suot ni simba sa mga Diyos-Diyos. Nabahin ang kasing-kasing ni Solomon sa iyang pagkamakanunayon ta faithfulness sa kang Yahweh. Wala na, duwa na siya sa mga Diyos. Mauna nga gisilutan siya, giingnan siya sa atong reading gahapon. Mabungkag imong ginharian, magkabahin-bahin ang imong ginharian. Dini sa atong pagbasa karon tinuod natuman ang ingon ni Yahweh. Ang nabilin nga tribo kang Solomon usa na lang sa ang the rest dito kang Jeroboam. Jeroboam dili man na siya anak ni Solomon. Wala din na kadugo ni Hari David. Usa sa iyang mga in charge sa iyang mga sulugoon. Servants lang na siya. Siya ang nakatag-iya sa dakong ginharian, dakong party sa ginharian. So muna, ang leksyon is once nga di ta faithful sa atong kasabutan sa Ginoo, mabungkag yun ang atong kinabuhi sa mga ang amahan nga dili makanunayon sa iyang saad sa iyang
kaminyoon saad sa Dios mabungkag ang iyang pamilya. Kanang mga lalaki nga mga bit, bungkag ang pamilya, broken homes. Muna nahitabo ni Solomon. Nagkabahin-bahin. Mausa nahitabo kang Haring David. Mga anak niya nag-away-away, nagpinatyanay. Ang iyang ginarian, nakaniad to ligon kayo, united. Nagkabahin-bahin. Ang nahimong hari, dili na iyang mga kaliwat. That is the consequence of disobedience, unfaithfulness to the word of God, to the will of God. Di ka maminaw sa pulong sa Dios, na doon ay consequence na. Sa atong ibanghilyo karon, atong makita aning usa ka tawo nga amang og bungol. Konektado ka ng hearing of speech. Lalo na ko'y duha ka magsuon sa akong taon sa unang mga amang kay dili siya kadungog. Kay di ko, kung dili ka kadungog, epektado ang imong speech, kay di mo ni madungog ang imong isulti. Duha ka kabal kung sakto ba na imong isulti kay di mo madunggan. So adun nagi connection ang speech og hearing. So muna ang kining tawo nga giayon ni Jesus. Usa ni sa mga higayon nga si Jesus mobuhat og mga ritual. So usually wala naman siya ritual nga isa nga sige uli na, ayo ka na. Ang iyang pulong, wala igo na ang iyang pulong aron mobuhat sa iyang gisugo. Kay iyang pulong adunay gahom. Dinhi, ano na siya gihimong ritual, gamit niyang tudlo pagpulkog sa dalunggan sa tao o iyang gihikap ang dila. So, gi-ritualize ni Jesus ang healing sa tao nga amang og bungol. Importante sa atong kinabuhi kanang duha ka function sa atong lawas. Ang pagkabungol dili lang physical, pwede sa spiritual. Sama ni David na si Solomon nahimo siyang bungol kay wala siya maminaw sa pulong sa Dios nga nagbando kaniya nga ayaw kamo pagpangasawa og mga langyaw nga mga babae. Ayaw ninyo kalimti ang Ginoo nga inyong Dios. Bungol si Solomon. Nabungol siya bisan kung maalamon mo siya, wa siya maminaw sa pulong sa Dios. Alam mo na, nahitabo. Pwede sa tamay mong bungol bisan kung physically maayo nga atong pangduan, atong hearing. Bungol ta sa pulong sa Ginoo, bungol ta sa iyang mga sugo, mga pahimangno. Kung bungol ta, mo na problema nato, buhat ang mga butang na supak sa iyang kabubuton, nga maghatod ka nato sa dili maayo nga mga panghitabo, mga katalagman kay wata maminaw sa pulong sa Ginoo sa iyang kabubuton. Wata mo sunod sa kabubuton sa Ginoo, adunay consequence yun na. Mas maayo yun nga pirmi ta maminaw ta sa iyang pulong. Dili na ta maminaw sa iyang pulong, maminaw sa ta sa mga nasa atong palibot. Kay usay ang Ginoo, musulti siya pinagi sa mga instrumento nasa atong palibot, sa inyong pamilya, sa inyong katilingban. Maminaw ta sa mga agulo, sa mga suffering sa uban. Sa Mindanao, grabe ang lunop karon. Grabe ang lunop karon. Davao, sa Butuan, aduna may usa ka parokya dito sa San Luis. Ang baha kutob na sa atop sa mga balay. Na ay mga picture, mga video gikan kang Father Jumi Borgos sa among mga MSc priest nga assigned sa San Luis. Kung magpakabutabungol ta sa mga panginahanglan sa uban, aduna sa dire consequence. Ang buton sa nahigihimo din aron ta makatabang dito, kami dito sa
kamutis aduna sa imig himo nga mga lakang aron makatabang sa atong mga igsuon didto. So di gyud ta magpakabot ta bungol kay kung dili ta maminaw sa pulong sa Ginoo, kung di ta maminaw sa mga agulo, the cries of the poor na nga nato sa atong palibot, nanginanglan sa atong panabang, basig mabungol sad ta physically mabungol ta kay wa ta maminaw sa mga panawagan sa atong mga igsuon nga nanginanglan sa atong tabang. Kay ang tingog sa atong mga igsuon kabus tingog na sa Ginoo. The voice of the poor is the voice of God. Kung kadungog tag amo to pa sa Salmo, if you hear his voice, harden not your hearts. Kung nakadungog ka mo sa iyang pulong, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Kung nakadungog ka mo sa mga agulo, mga pangamuyo sa inyong mga igsuon nga nanginahanglan sa iyong panabang, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Pag malumo ka mo, pag manggihatagon ka mo, kay mo na ang kabubuton sa Ginoo. Manindog kita.